DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mga kasama, mayong adlaw ka natong tanan. Basta mga lagad ta sa katawan mga kasama, labi na sa tuwang DXDC Listener of the Day. Malipayon kaayo ang atong adlaw mga kasama, ug labaw malipay ang atong suking tigpaminaw. Kay siya gyud ang atuang mahatagan sa tuwang mga dalang regalo. Of course, no? O direta karon sa New Loon, mintana itong syudad sa Davao, ug nakasulat ta sa balaydaan sa atuang suking tigpaminaw. Nay, ano siya pangalan? Ako si Mrs. Virginia General Sibir. Nanay Virginia, unsa nakakadugayon na minaw sa DXDC Nay? Dugay na kaayo, sir. Hangtod karon wa gyud kanibiya sa pagpaminaw. Wala gyud kay nga naman. Nga naman. Mga buotan ang mga staff. Kinsa man daw mga personahe karon sa DXDC ang imong mga permi madunggan. Sir Joel Gray. Di basta-basta no? Unsa pa? Si Eren. Okay. Si Jun. June Duterte. Confirm si Nanay Suki Tigpaminaw. Busa siya ang atuang DXDC Listener of the Day. Og tungod niya Nanay dawata ang atuang premyo niya nga no bago kaayo. Ayan. Salamat kaayo. Nga syempre gusto namo nga busgon kanamo Nay natay lechon manok. Ayan. And of course kung natay pang tulak Nay dawata Nay atuang soft drink. Arang Ayan. kabukman ani. Gusto po naman hindi mo malimtang yun ang DXDC. Doon na tayo souvenir t-shirt. Salamat kaayo. Ayan, salamat kay Nay. Karon nana sa imo ang mga kamot at ang mga premium sa tuwa ikasulti sa DXDC na. Pertig din yung Dota ang DXDC. Oo. Kaya nga naman. Oo. Naana sa ilaha ang tanan. Di basta-basta. Ayan. Sige Nay Virginia, salamat kayo mga kasama. Kauban ito si Radyoman Jenny Mamalyas o kasamang Don Pulayaw. Radyoman Joel Bray, Tatak Aramen. DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.